kusog inyong trabaho diri ba? Pas-pas. Moshi moshi. Mangigala mo ni ang simple nga Pasko sa bukid o tanawa o. Pero ang nakapakurat nako tanawa ang presyo. Uy, barato ra diri. Barato ra diri ang Pasko sa bukid. Pero kini nga durian lot unsa ni siya kanang Dugli na, naransilyo o muntong. montong. Daghang prutas dinhi mangigala o. Ang akong kinugos nga matawag ba ni kinugos nga dako naman? Oo. Di na makugos. Di. Sa kasal. Manay akong niludhan sa kasal o. Manay ang simple nga tindahan. Diri sa Lapis Cruzada ra. Kompleto mga higala o. I-greet atong mga suki lot. O Happy New Year o Merry Christmas. Merry Christmas and Happy New Year. Salamat sa Ginoo. Salamat sa Ginoo, may malawas. Wala importante. Kompleto mga higala o. Barato ra kayo. Wala kayo kung kaso buwan. Marag ako presyo ha. Kaya bala mga higala o pilay. Nagkung ito, patong nito, tag 20, nagtumok kong piye. Kaya bala ka pilay presyo anis magsaysay par? Ba't yung mahalala dito? Lugatos? 150 ang kilo. Kana. Ano siya mga higala o. Dagan po tag mga bayar o. Kaway-kaway. Ano dia? Ano ang area mga higala sa Wala. Diaw. Gusto mo mapalit o durian nga barato ni Adore o. Lot, salamat Lot. Salamat kayo. Ne, Happy New Year ne. Happy New Year. Ano ni among buutan diri nga tigbaligya og isda nga higala para sa mga katawahan niya. Kung kami gani ang mupalit diri barato ra. Libre ang hiwa. Libre pa ang hiwa. Ayo kainin mga akong silingan diri ba kay. Gana ni kadako ni. Bisag gamay ra ang kuan, bisag gamay ra ang ilang tindahan o. Pero kompleto. No. Brad no. Kamusta na atong Pasko? Unsa man ni helicopter dere? Tama kay na may daghang isda no. Pero bri daw na. Siya. Unsang klase na? Muro-muro. Kadto? Ulan-ulan. Ulan-ulan kana. Muro-muro pala giskog. Kadto? Pirit. Kompleto. Kompleto atong New Year ani. Palit na mo kay barato ra isda dere. Nya,
Kanda, 50% discount kay New Year. Hapais nini anak. Kompleto tagulay dire. Ano dire? Kamo gusto mo palit dire, anhilang mo dire sa may kanto sa Kugon. O padulong sa Biaw. O magtuod dire. Gusto mong palit. Mao ni ang gwapang tindera o. Tanaw. I-greet sila Happy New Year ni. Happy New Year! Salamat, siya. pag-ikot na. Ay, dapig-dapig ha. Parinti ito na mo. Apoy litson manok dire pero gabi era ni sila. So, Merry Christmas, Happy New Year sa tanan. Sama sa giingon sa akong mga amigo oh. Malipayong Pasko ug malinawon nga bagong tuig kanatong tanan. Oh, apil ang Black Beauty. Ang labay. Pilpod ang truck sa basurahan. Oh, ito na. Moshi moshi.